good evening sa tanan. Ako day si Clarence Lorbati, batch 8 from Magoni Home Aftercare Program. We know that in this time, we've been encountering this pandemic because of the virus COVID. It really affects people's life, which has caused so much anxiety and suffering. For some reasons, I have acknowledged some advantages and disadvantages in some other situations. First, magsugod ta sa disadvantages, which is lack of work, overthinking, depressions, and selfishness. Because in this time ang gyud, di gyud malikayan ang wala tay trabaho, sige ta gunawon og negatibo, selfishness, ug labas sa tanan ang depressions. Kay tungod magsigirag pundo sa balay, marikol ang mga problema, ug ang mga pait nga mga kaagi. Usa sa hinungdan-ana mao ang COVID, nga nahimong babag sa atong mga plano ug mga gustong buhaton sa kinabuhi. For somehow, there are also some other advantages nga akong nabantayan. Mao ang pagdiskarte sa kinabuhi. Kay people nowadays man gyud nagkat-o nagpanginabuhi. For example, pareha nako. Namligya ko og seafoods. I sell that through online, which is Facebook. Para ako mga kigalaan, makita ako mga gipamaligya. At the same time, nahimo kong editor sa usa ka social media. Ug usa pa nga advantage nga ako nakita mao ang unity. Why unity? Nakita mo gud nako ang usa sa influensya sa pagkiusa diri sa atong mga frontliners. Sila ay nahimong haligi niining pandemya. Dako kay tagpasalamat nila. Kay ilang i-sacrifice ilang kaugalingon bisan pa mag-riski silang kinabuhi. Bisan pa man og naslay tagsa-tagsa ka pamilya. Nga nagpaabot silang panimalay, ila gyapon gipanindigan lang trabaho. Then suddenly, dili gyud malikayan nga naa ako'y mga pangutana sa akong kaugalingon. Ug asa ko padung ani, unsa ka akong padulngan kung dili pa mabalik sa normal, o magpabilin ba ako ginani, ug nganong nahitabo man ni. Sa katong mga pangutana nga nikatap sa akong unahuna, usa ra gyud ang nipatigbabaw. Kundi unsay purpose sa akong kinabuhi? Usbon ako. Unsay purpose sa akong kinabuhi dito sa kalibutan? Being a Vice President of Magoni Alumni Brotherhood, daghan kay kog nakatunan, and I want to share it with others. And I realize that I can be an influencer of other people which is in need on how to cope up with their problems and build up their personalities. Even though we came up in situations, but for me, the spirit of brotherhood is one way to confront global challenge in this pandemic. The healing power is truth, camaraderie, and love nga makita nato sa usa ka brotherhood. We're in this together to do right things, and with God's mercies, we will be able to achieve our missions. So that's all. May gabi sa tanan and good night.